Tumi sa Banwalog ron, guys. Asa to ta? Amad to, hoy? Sa tubig. Ay, sa. Asa ta mo to? Sa tubig. Ay, sa kubkob. Ang kubkob mayon sa may kubkobon awang. Gold. Kanang kubkob sapa kuno na, guys. Utang ako be, dali dai. Di utang mo naman. Naman na? Utang ako, bayran ako. Mag-away ta. Hanhan ako dito mag-away oy. Wow, away na turing tawag tindira. Sunod na lang me. Masa ni eskwela basketbolan eh? Barangay pool. Basketball guys. Shoot guys. Basketball diri guys. Oh. Tika kayo ba? Okay. Shot the ball, yinogot. Pasilan. Oh, out. Pass the ball game. Okay. Yes. A few moments later. Shoot. Welcome to the basketball league of the passport is. Ato na mi guys. Ato mi sa kub. Kub kuno na pero may ilang labhanan. Ito mis kantularo. Kani siya si Rosalinda, si Itil Payot. Kami tulo lang laro-laro ron. Kan mis trabaho diretso mi ani. Basin manglaba ko anig live na. Dili oy. Ano pa na-edit? Pangtangtangan ko nang di importante. Ano kay bunga ba? Mga kamatis. Kadto kay bunga. Padong nami sa kubkub guys. Among bisitahon ning kubkub kay tan-awon og unsa do nang kubkub. Salamat sa inyong pag-uban. Wow, nice flower. Duta. Oh, dili day na dagat? Ha? Apa? Tip. Wow, daghang kahoy guys.
Sige, sige, sige. Ato sa inyo ta. Oh, nindot. Hi guys, diyan namin sa kubkub guys. Tanaw jud ko direct asa sila manglaba. Law na. Daw kayo. Uy, Ginoo. Susuway. Ating taob naman guys. Ah, unsan taob ron? Oo, bro. Doon ang doon eh. Parat day na eh. Tabang guni. Tubo dati katong di ako. Ah, so kung dili taob, Tinaw kay na. tabang ra ni. Tinaw po na kayo. Ah. Kung taob guys, moabot ang masagol ang tubig sa dagat di ay. Kung hunas, tubig sa tabang ra ang kuan nila magamit. Manglaba. Pwede sila manglaba ni guys. So na. Thank you. Na, laom man po ni guys oh, laom. Na kuan na hugaw na guys kay ding taob ag dagat nasapo. Oh, hadlok. Paibalo guys. Idili ang paglabay sa inyong sagbot. Diyan na lagi sagbot. Hadlo ka kayo og ikaw ra usa ba? Oh no. Ay, hadlo kay ikaw ra usa manglabaan eh. Signay tiaw. Oh. Dagang manglaba po dani guys. Ha? Dugera na kayo na gigamanda na. Malapon ko ni. Malibre de po dog way agas tubig. Manglaba. Unsa man ang naigi simento? Linda, unsa man ang gisimento na tubig ana? Siguro mo sa una. Hmm. Ore, sa tubig una ni. Dito man ate paglinog. Ati ay. Ay, yung buto di ay na reservoir sa paglinog. Gamit ana cellphone mo ko diin. Pinta. Pagtong sa di mo reply. Di mo reply din gamit ana. Ano siya mo YouTube? Daw. Kaya ko na. Wa man akong receiver. Muli dami guys. Bye-bye na. Si Ethel yan, naguna. Bye-bye. Bye.